Nindot kay ni nadula. Pipot do. Ganino karon na gani ko katrayan ning dulaan Oh, no. nakita do sa kong luloy kana wala mi TV sa balay. Suroy, unsa uta ni pagdula samsam? Mura ra man ni siya gitbulaga pipot, pero ang kini tukog lang imong itago sa kining box. Magpili ba kag asa imong box dira ah. Ah, mao di ay sayo na raman dayani no. Samsam pipot. Uy, nanabot si Takloy. Kanino? Papino na to na. Wa pa gani niingon nga ni Apil. Dili ba hindi gusto na po niya kay sige ba na siya ko ano Apil no. Apil. Papila ko na sinyong dula, be. Unsa na inyong gidula? Awa lagi. Mo apil lagi dayon nun sa man. Papilo na nato. Sige, papilo na lang na to. Siya tong iabal. Siya ang abal. Oh, sige. Oh, sige Takloy, apil Ali, ka. Takloy. Ali, pero ikaw daw abal ha. Ay, ikaw ang abal ha. Ha? Alay na, ako mo tayo iabal dayon, bay. Lain po, dulahin ako kanabot no. Kanino, apil na lang good kay. Sakto po kayo, tulo ka box sa mong Oh, gibuhat. tulo ka bak sa mong gibuhat daw. Sige! Hard bitaw ko, ani bitaw. Sige, papilin ka na mo, pero Takloy, dapat natay rules Takloy, dapat magundang panis na ninyo kay para wala Oh. gi mangundang. Mau gani no, kalindot ana no. Sige, undang panis ta, bantay bitaw mangundang mo ha. Kaya ako yan ay ako. Yapog tin ha, kailangan nakatago na inyo ang kanang tukog ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Kadali ra ni bay. Hey! Tigil na ko ipasako pa ko. 9, 10! Haha, nakatago na mo? Oh, sige na Wala. Takloy. Alina. Ali na, pakita na sa mo. To, kakita ka na. Nagtuo magdili na ko na makitaan, kahod na ko mangita. To, kakita ka sa kuwa. Manikas Unahon ako ni si Pipon. Sige daw. Asan natago ha? Tulor ba kanan ha? Sige. Tulor ba kanan? Dara. Dili gani boy. Dakuha po na mo gilingin ng Takloy oy. Dapat tingani ra makadako Takloy o. Gani, boy. Wala man po nagsabot ganina nga. Unsa kadako ng lingin. Tingkasan man kayo mo. Ikaw na samsam akong linginan. Sige kagyaw-yaw ha. Mga makita sa kuha kay mura man tukuan, mura man tukudong kung balion nimo. Kire kay naay tatsa. Anda kuha gid si lingin eh. Kasi nag-Takloy ba? Pero sige lang. Kirnoy. Sige na, pangitaan na yun. Kaluta na yun. Huwag na ba? Nagtuo siguro siya ba no? Nga kanang malinginan niya abot tong tukog ba? Ani, Gagmay kayo ba? Murag toothpick no? Dali man na ba? Daw? Wala. Wala man kapipot, bay. Wah! Di ba giingnan tiga nga wala dira akong tukog. Asam day mo ang tukog day. Kibutang di ay. Aro, kalayo ra na imong gilinginan. Aro Takloy oh. Wah! Dara akong tukog. Ano wala lagi boy. Ulo. Ara akong tukog oh. Asa di ay ito? Samsam, asa di ito Samsam? Pila ko. Nalinginan to ni Takloy, no? Wala man, naraman to diri ah. Alo, basi nalinginan ni Takloy. Maabal juga karon pipot. Ah! Impas juga karon pipot. Ay, naraman ko to diri ah ma. Lagi apa sige dabi, pangita dabi. Ay, sagod, pangitaon sagod na ako. Naraman ko to diri Ya! Atik-atik na, ragyapon niya nga nang wala man nagsibi. Layo, ra mo kay na imong lingin gud pangitaon sagod Dara man ako lingin no. Mugal daw, pangita dabi. Taon ko lang, lalo na kayo, muro na akong nagbangag unig. Tikasan kay si Pipot bay. Tanawa lang, tanawa Pag lang. wala imo ang tukog ha, ikaw abala. Oh, sige, sige. Oh, araw. Naman lagi akong tukog naman lagi akong tukog dili ko maabal boy. Nanikas ni si Pipot ba, wasindagan kayo yung kilubong diya. Ikusan gapon, nakalimot ra gani ko kasan ako gapitag ibutang. Sige na lang. Kay kuan, kay samsam na pod akong kuan, pangitaon. Pangitaan na diya, dali ram na pangitaon niya ha. Asa day iya di ay. Secret, matugan pud ba ko nga kauban man me. Ikaw na samsam ha. Sige, og dili kita na, panis na pod ha. Sige. Diri ara man to imuha oh. Dili raman to bay. Hala, wala lagi ang bato bay. Dili na to kita si dili dito ko kita. Panis gani ron. Panis na kita lang mo karon.
man. Sakit na ba kayo na kung sikidlat? Ikaw sana nila, oy. Asa din mo imuha, Samsam? Gusto ka makakita? Tara, oh. Tara, oh, mura ko ka nagtagog mga kuan good, mga Brazil banger. Ngi, wala dahil to di ay, bay. Patay tayo sa Samsam. Wala na, hindi ay, bay. Ah, tika sana na, Samsam, oy. Gamay kayang tukog, bay. Nagsabot dito na. Usa ka dakong tukog, parehara ko na si mong lingin good, wala ta nagsabot. Ako ra kang gipasagdan, pero sige na, panisan jud ka na mo karon, kay wala kita sa mua. Ganino! Same, ragot to kanina, good ba? Panis na katakloy, wala na kay kawala karon, oy. Wala dili na may palabot na, oy, no? Tika sana na, oy. Sige na lang. Sige na lang, oy. Nino, Ikaw sa unit, ako sa una, oy. Tapdos kay na kung ano na yung mga tunok ba. Impas na karon taklo. Wala, kusga na yung pipot to. tama na imong kuan daghan man nagasukar. Sige na yun. Sige na pipot, bunali na kusga ka na muhilak si Takloy. Kapalos lagi ko ninyo karon, Ay na si Yoyo dra, sige na pipot. Lagi, bunalan na lagi na ako lagi. Impas yung kakaroon takloy daw. Last na ko gipanisan ba, nagkiyang-kiyang pa dong hospital, oy. Impas yung karoon, unang panis. Walay sakit, walay sakit. Wag ya po ikasakit, kakusog na ato. Ikaw para gud Samsam, kaduhay Samsam, aron di na kaulig balay Samsam. Wala na kay gisakitan Takloy ah. Sige, ako bahala ani ron. Sakit po ba ni on chinilas no kay murag Dubai Chewy. Uniti pipot, kaya akong unatan. Sige na, ambi na mo tayo Na, takloy. utak ato ni karon. Kabalos ako ninyo ron. Wala man ikabuti. Kusga gid ha. Patay hilak na ni takloy ron bay. Sakit, hilak. Bay, hilak. Sige, gagayon. Sige na. Talikod. Ayaw na sig tanaw dia. Sige. 1, 2. Yung takloy. Why sakit? Why sakit? Nasakitan ba dahil ko? Wala pa. Wala ka nasakitan. Ano, nahugat magkabro. Nahugat dito yung agdang bay. Nakuratan ko na yung taon ko ato. Guys, wala daw sakit guys. Saan kayo ba? Sige na, kabalos lagi ko ron. Pabaluson pa na to. Dili na, oy. Uli na to. Sige na, ihap na kong 10. Makabalos na ko ninyo ron. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Huh? Tika sana ni Samsung magpipot to. Iwan ko kipabalos. Bantay na dyan mo sunod na. At supa na tirada no. At kabalos si Takloy. Ano ba? Kuhan kay sino ka ng tanga kay sino bata no? Kuni no, di ko na ito pabaloson ba kay hilak dito ba kay hilak ba na to namula ba ito yung tiil ba nasamad-samad ba Ay, Andre, nahugat no, pag-istorya no. Kani no nagugat yan dre hadlok na kay tubalsan oy kay Ani, boy. basin magbuga na to kalayo ba no Ani na, maluwa ba ito do? Guni no